Hello, mayong adlaw. Labi na itong akong mga followers, mga non-followers. So mayong adlaw ninyo diha. So ang atong isgutan karon may tungod sa pagka-content creator nimo. Kaya ang uban kasagaran manggod karon, naluya na sila sa pag-upload. Ug kay wala sila na monetize nya hinay big kayang views ron. Sigag upload og video nya hinay big kayo manan-aw. So kanmo nagpula ang dashboard. So ay lag kaluya ana bisag walay mo follow kay sa imuha, gamay lang. Wala kay mo tan-aw sa imong mga video, gamay lang. Pero padayon lang yun. Kay abi nimo ang pagkakugihan nimo dili basihan ang followers. Bisan pag sobra lang libo ang imong followers, pwede ka ma-monetize mga pagdasig katong mga nagsugod na ayaw mo og undang. Padayon lang mo kay ginatan-aw na ni Meta sa iyang system ang imong pagkakugihan ug ang imong mga content bisan pag random lang ang imuhang mga content nga gibuhat, ma-monetize gihapon ka, dali ri gihapon ka monetize ana. Bisag random lang, bisag unsa imong ginatrabaho sa matag adlaw. So dili ka mag-upload atong mga video nga mga magpahambog-hambog ka. Yeah. Kanang imong dealing imong nga trabaho ba? Na inani sa mga farming. So mo na imong gina-share, mo inang gipakita nimo nga nagtrabaho ka, inana imong kayod. So inana nga sistema nimo sa imong pag-upload unya. Ang imong pag-upload dili magpataka ka og post lang bisan unsang orasa. Na siya post time nga imong gikuan gihimo. Unang-una alas 6 sa buntag inigbangon nimo mo post ka ana. Mga alas 6 tudloan ta ka ang sikreto. Kay nana akong gibuhat sa una. Alas 6 sa buntag mag-post na jud ka ana. Pwede pod picture, pwede pod text post. So kana siya isa lang usa sa buntag butang ko text post or unsa imong gustong i-message ngadto sa imong mga followers o mga non-followers. Pagka alas 9 or alas 12 sa udto, mo post na pud ka ana, picture post mo na imong himuon. Pagka alas 6 na pud sa gabi, mo post na pud ka ana og reels. Mo na imong himuon post kag reels. Unya pagka alas 9 sa gabi, last nimong post ka og long form video. Balik upat ka posting nimo ang himuon nimo sa kana alas 6 sa buntag, alas 12 sa udto, alas 6 sa hapon ug alas 9 sa gabi. Mo na imong post gyud dinha. Post time nimo nga imong perminti gina siya adlaw-adlaw imo gihimo, adlaw-adlaw balag bisan unsa imong i-post